Tabangan ninyo, tabangan! Ay, ay! Nawa, resulta na! Nag-banking-banking man! Dami naman ang chicks, gara-gara! Dalawang beses na yan! Unang-una, pinagtanggol kita sa lahat ng tropa, ha? Ay, kainit! Sa inita, ano eh? Grabe yung tagit eh. Daw itong kutis puti makain ng paa. Sao na lang ang paa, pati kugo kayo. Sana all. Ano lang ko, pagod sa motor. Asa itong mga motor daw mo mga sigaret eh. Ang tawag siya, ay, bang di pa? Bakod na niya. Maasal ka na siya ron eh. Ah, init ka ayo lang yung kuit. Sampul ka itong ani. Mawagin akong maglota ani. Ay, lota na ko. Nawa. Balik ka pa siya. Kayo. Pastilan. Hirap ayo. Asarap na siya. Ay, nakabo lagi na. Balik na ba? Balik ato lagi nawa. Balik turon. Dahil sa kuwi, ini kita ayo, dahil ko paabot ng motor, balik ko kung bap. Driver. Kita ano eh. Ay, ini kita ayo. Grabe na ako. Sakay kami ka? Ay. Ano na kung sakay balik ko ba? Oh, balik ko. Ay, tanindot. May ka na smart. Oh, hindi kayo na. Kusog kayo, kusog pa rin ako. Oh my God! Wow! Wala, tanindot. Dala. Oh, bansay. Kasi padawon tigag balik. Maukod bin. Pantay na araraga. Paabot ako. Paabot niyo ari. Hindi kayo ko. Manghambog taw na siya, oy. Tama ba siyang dala ko no? Ako yung natatestingan siya. Kayo ko eh. Kaglutan ako ng wak ng gluta. Balik. Awa o? Ako hindi ko yun ako na siya. Bakit ko? Sana all. Sana all. Hindi kayo. Ano? Magibaging pa kami ng mga chicks. Ang chicks na may itlog. Grabe kayo. Pagkipang-kipa, suya-suya. Pero una yun. May tamatumba na ron. Katawaan yun ako. Hindi na naman. Hindi na kasi sadya. Wow! Uy! Tolo na, ano yan eh. Ay, ikaw. Bakit ka ikaw? Tabangan ka ikaw play. Ang ko, ano ko yan ako mga. Ay, magwag na akong kotse sa ninigro. Atin gina ko. Klaro itong padalang garaon. Magkaigod, maawa. Ang saan lagi? Ako'y nahadlo. Ngayon lang. Tabangan ninyo, tabangan. Ay, ay. Nawa, resulta na! Nag-banking-banking man! Dami naman ang chicks, gara-gara! Ah, nagara-gara man ang banking-banking na! Natumpa no, resulta no! Tama nga! Wala! Natumpa! Natumpa! Takot ka na si banking-banking! Tama! Tama niya! Kung sakanin mo ba? Hindi ako sakainin mo. Result na. Kayo motor. Ako yung sakainin mo. Nagkakaot banking na. Banking. Sila nilingkuhan. Awan siya. Yung ayong doon lang. Sa banking man na. Titikor pa na una. Ipog siya pa. Ibog yan eh. Alala, yun na. Ipog yan. Mori lang. Natumba na kayo. Tanaw na si Mupaan. Gago! Yo! Bohol nga! Nami sa Matsoy, no? Bohol. Ninat kayo biyo guys. Yes kayo. Na. Ninat kayo guys. Selfie ta kamay. Selfie guys. Dagat guys. Guys, naidagat ubos. Wow guys. Subscribe na mo no. Din support sa mong channel. Then more video pa mong bato. Then namigig pa guys. Ayun, salamat pod. Katanan, no? Naibog dito pa. Guys. Salamat.
Salamat, thank you.